Monday na sad mga ka-everyone. Unsay plano nato karong semana ha? Basi nagduha-duha pa mo diha. Pero hinumdumi ni. Ang kalampusan dili mo abot kung maghuwat lang ka. Ikaw mismo ang lihok para sa imong damgo. Busa paminawan ni. Bag-ong semana, bag-ong higayon. Ayaw kumpiyansa kay ang damgo matuman na pinaagi sa kusog o paningkamot. Ang kalampusan dili na gihatag kundi gitrabaho. Busa sugdi ang adlaw nga puno sa kusog, determinasyon o positibong panlantaw. Ayaw kahadlok sa hagit kay ang matag kapakyasan leksyon lang na padulong sa kadaugan. Ang mga damgo natuman dili tungod kay hayahay ang agianan, kundi tungod kay wala tanihunong bisan pa sa kakapoy, kabugat o kasakit. Unsa may sekreto sa mga nagmalampuson? Dili lang kay abtik, dili lang kay bright, kundi kusog mo eskwela sa kinabuhi. Bisan pag gamay ang progreso, basta kada adlaw adunay lihok, madugay, maabot ra gihapon ang atong mga tagsa-tagsa katumong. Hinumdumi nga dili kinahanglan kusog permi. Basta kanunay. Mas nindot pang hagwa og paningkamot karon kaysa magbasol ka unya. Busa, pagmata, pukawa ang imong pangandoy. Lihok para sa imong kaugmaon nga imong gusto. So karon, kinsay anda mo lihok para sa pangandoy? Just comment down. Oh, God bless na tong tanan. Happy lunch. Salamat and bye-bye.